Ganong dali. Ma'am, nganong imong ipanghatag imong hangtinda? Kay nanginahanglan man sila nya. Dili naman po na nato mapa kay ganang emergency man po. So, ikaw biktima ka sa linog and imo ning why mabilin sa imong tinda? Ay okay ra na sir makita ra man po. Gusto man ni at least makatabang sad ka, no? Teary-eyed ka man kahilakon ka ngayon. So at least nakatabang ka, no? Despite sa tabok ninyo. So, ikaw, karon sa imong kahimtang, kumusta? Okay ra man sir. At least walay nahitabo sa amo sir. Pilay po muna ni inyong tinda? Pilay po Inutang muna pa po. Ha? Inutang pa po. Inutang? Unya na porsyento? Wala nang gi-credit na ako. Pila na po muna ng ito naman eh? Na last na pong kumpra kay 19,000. Yeah, sa imo lang ni mga silingan ni mong gipa-free karon. Og kisay mo kuan ganahan nila mo kuan okay lang. At least makakaon po sila ba nga kanang kuan kay sud man pod. Ito pareho mo nga galikod. Amazing guy ha. Wa ka manugod. Wala man. Wala man ang importante na ang mga importante nakuha ra gyud pod namo. Bitaw. Kisay nga ni mo ma'am? Itil o nabiya. Ito lang natin. Asa mga anak na anak. Ada